Baruch 5. O Jerusalem, hubua ang mga bisti nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit o isulob gayud kanunay ang harianon nga himaya sa Dios. Ikupo ang katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay sinugdan o katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kag nasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan tagon ikaw ug ang kalinaw nga imong maangkon nagikan sa imong pagkamatarong ug ang imong himaya nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon o Jerusalem og tindog diha sa tumoy sa bukid. Tan-awa kun hain dad-a sa Dios nga balaan ang imong mga anak nga nagkapundok gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. O Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway. Mibiya sila kanimo nga nagtiniil apan ang Dios nagdala kanila balik kanimo taw sinangga sa harianon nga trono. Ang Dios nagsugo nga ang tanang taas nga bukid ug ang walay katapusan nga kabungturan pagapatagon. Nagsugo siya nga ang mga walo pun-on og yuta aron mapatag aron ang katawhan sa Israel mopauli nga walay kakulian diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa humot nga mga kahoy moturok aron pa maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa katawhan sa Israel balik sa ilang yuta. Mobalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy og katarong og nilinibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya.